makinason siya? Saya dire medili. Oo. Pagkaon gali sa kusa nato nga sa inagan para makabalo siya ko dahil ni. Magkuhan ta puro mga kinason at pagkaon saya. Kinason na lobster ano ba? Kala may point. Sa kilo. Aga naman sa sila. Unsa naman nga isla? San Roque? Okay, na natagay sa San Roque. Oh. So, mau ni guys, ang San Roque. San Roque or Puerto Princesa. Same na siya. Pagluwag na. Mao na Puerto Princesa guys. Layo-layo din siya pero kung muanhin mo diri sa Dinagat Island, gusto mag-tour diri sa mga address sa different islands, pwede naman po mo dapat nagkang karintahan diri ang mga pump-boat. So, wala dyan problema. Nindot kayo ang mga views dari sa Dinagat Island. So, kaya plan ni sa primerong isla nga mo nagian. San Roque or Princesa, Puerto Princesa. Nadali na po yun sila ni Kanan ni Fe Arauco, La Fe ba? Asawa ni Mark. Wow, kalimpyo. Limpyo ka rin kono. Kasagaran diri sa Puerto Princesa, ang ilahang ginabuhi diri mga lobsters. Nakuha to makita na yung mga net. Dolo sa ilang mga panimalay, mga lobsters na siya nga ilang gibuhi. Kanang green, mga lobsters na siya nga ipabuhi nila.